Karong sa gunson ang pagbaha sa Mindanao tungod sa mga pag-ulan. Atong sayron ang mga angay buhaton kung makasinati og pagbaha sa tag sa Kapanimalay. Ani report ni Chin sa Bute. Wala kaikyas ang pipila ka parte sa Mindanao sa paglunop sa tubig baha ning bag-ulang. Sama na lang sa Davao City diin ubay-ubay ka mga panimalay ang hangtod sa kisame ang giabot sa tubig baha. Usa sa mga unang moresponde kung dunay pagbaha ang Bureau of Fire Protection. Ug tambag niini, unang angay nga buhaton mao ang pagmonitor sa radyo, TV o internet kabahin sa sitwasyon sa matag lugar. Dungan sab ang pagpaminaw sa warning devices sa matag barangay, ilabi na ngadto sa flood-prone areas. Ang angay unang buhaton, kung kita maapsan og baha diha sa ato ang panimalay, isa ka sa taas gabahin sa atong balay, dala nga ato ang gubag, kanay sulod flashlight, pito, tubig, cellphone o uban pa. Kung taas ng baha, kay pag-engage sa tubig, kay delikado na kini, ug tawag sa 911. Dugang pa nga kung dili malikayan nga mahumol sa tubig baha, kinahanglang siguruhon ang daling pagligo o paghugas sa tiil gamit ang limpyo nga sabon ug tubig. Tungod sa La Nina, posibleng makasinati gihapon og hinay ngadto sa kusog nga pag-ulan sa mga mosunod nga adlaw. Busa panginaot sa otoridad nga sundon ang ilang mga abiso. Paminaw sa otoridad kung ingon o evacuate na o ayaw na paglangan pa. Ako si Chin sa Bute para sa One Mindanao.